Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Hay! Ato na ko sa kwarto eh. Good night! Dili sad baya bati og itsura si Ellie? Og macho sad. Sabay mo. Ellie! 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 Ellie, ano ka, ha? Gagan ka? Ano ka? Tana, Dito na. sa imong kwarto. Ha? Muban ka? Saan ka rito? May buhaton ta. Yan na. Usa may gibuhat mo. Tay pargo. Dali na! Guyur na ba ko ni mo? Tagbaboy, guyur mo. Sa may buhaton ito sa akong kwarto, ha? Nagdali man ka, ha? Kung may guyur ni mo, ano sana, ha? Sa may nakaon mo? May sulti ka? O sa man? Sikrito? O sa man? Sikreto ang atong buhaton. Unsa? Ako'y... Ayaw ba? Garam sa ganda. Ayaw ba? Mahina mo sa pinakalit mo. Ha? Tinuod na nagbuhato na to, ha? Day, tinuod gini. Musta style ni? Basta. Ay, napagtagan og sulti diha. Pagdali na ba? Samtang wa pa mo sa mga kuhuna-una. Ay, atis na po, dali, beb! Mangalit pa ka sa pag-asa, uy! Dalion ka na to. Dalion din eh. Samtang wa pa mausay mo muna-una. Dali! Gini. Nung sa ka, uy! Duging ipabot. Tay pa sa! Unsa man, ha? Unsa man, ha? Agay! Sagbaligi ko ni mo! Tay pa sa gani! Mangalit man ko kagod! Wala pa rin mag-jirjir mrangid, ha? Ha? Sorry, di ba pinakalit mo, ha? Pinakalit mo na, ha? Agay lagi, ay! Sige mga palagpa! Kakusugan mo pagkikumkis! Ay, lagi pangalit kay mo kalit sad og lupad ang akong kamot. Lain na ni, lain na mag-unsam rin ni, ha? Tarong tani, bi? Mag-unsam rin ni. Magkuan. Basta. Sa dili pa, mangutana sa ako. Lain na ni. Mag-gusto na ang potion pa rin ni, sa dili pa ta mag-anak. Muna na rin ka? Yung ka magdali ta. Gusto ko maniguro. Nadako ni? Oh, dako ni, oy. Mas dako pa gunis kumagko, so dako. Unsa? Pangutana aron magsugod ta. Pila mo kabog managsuon? Sa kadugan na ito nag-uban din sa sinda. Wa pa rin kami baw? Wa ko ma-interest, wa ko magpakisayod. So karon na, tubag na. Ako raw sa bugto kong anak sa akong mama. Nga bugtong sabang anak sa akong lola. Nga bugtong rasab, ha? Dili man may magdaghan og kaliwat din sa Mindanao. Dili may magdaghan. Kay ang uban akong mga iyaan og uyon, ha? Uyon ako ba? Uyuan ba? Og igagaw sa akong mama, wa may mga anak. Nihit man mi. So, angay ko ni mong ampingan kay endangered species man ko, ha? Endangered species na akong kagwapo. Nga sa ato pa. Dako dig posibilidad nga dili ka makaanak. Huh? Ambot lang, basin. Ang imong amahan, pila sila ka magsuon? Tulo sila. Pero tatay rin ako ang may anak. Nga sa ato pa di ay... Ay! Okay. Kalit mo sa kang... Gitok mo rin sa kunin mga ano ka. Dili ko nimo. Ha? Unsa? Kanina, nagdali ka. Unya karon di na sa ka. Dili ikaw ang akong gikinahanglan. Nagkinahanglan ko og klaro nga lalaki. Yamat sa rasab, no? Sanay ko. Di ko klaro, ha? Aritis ka, mabi. Aron maklaro na to. Aritis ka, ma... Eli! Ayaw ko kalsaha. Ibutang ko. Eli! Butang bitaw. Pero dinita sigdaanan. Ay! Gusto rin kang maklaro? Wata ko. Maghubo ko. Ha? Eli! Eli! Unsa pa gani magibuhat?
Unsa din ni? Ha? Unsa din ni? Naghubo, ha? Kita ka? Naghubo ko. Siga man ang mata nimo. Karon unsa na? Oh, shit. Shit mo lang. Samot na kag... Samot na kag... Makakita pa kag... Gahi. Shit, yung kaubugi ka. Shit. Shit sa. Shit sa. Mara na ipanghambog ni mo? Ah. Ay, giaha ka man ila eh. Hipusa na ay. Ah. Mura man sa grade 4. Ha? Kapag human og tuli, wa na makatubo. Sa. Diha ka na oy. Ayan na. Ingon bitaw ko ni mong kamakuangas kumagko. Dayan na. Ay kung biyahe, day. Day, usaon lang ako, day. Labtikan. Day! Hambugero. Wa man day angay ka pang hambog. Hoy. Sabi ko pag may solusyon ako sa akong problema. Pwisit biya, uy. Pero maayras pa. Katigalig maligas po niya ang baba ni Ellie. Ug musulti ni Facundo nga may nahitabo na mo. Duha na lang kasi mana. Ug mo abli na pagbalik ang klase. Mahimong... No, dili mahimo. Dugay pa kayo ka to. Shit. O sa pag-angayan ako buhaton. Ang iyay kasakit naman. Hinaya lang. Saba, Christine. Hinaya lang akong anak, ha? Ni Aman bitaw. It's okay. It's okay. Nabundak ko gamay sa akong paglingkod sa kama. Sorry. Oh, no. Wa kisa. Muida ka ba, anak, ha? Unsa man, may gusto kang kanon iyo. Umutanaw ka og movie din sa mong kwarto. Sa may mong gusto, ha? Christine, pagkuhagdaan og makaon ni Krista dito sa kusina. Inang kusinira, nasayo na siya kung usay ganahan sa akong anak kakanon, ha? Kinahanglang maibaw ka ng daan sa dili pa ka mo magtipon. Muna karon pa lang. Gusto na kong atras sa pagpakasal. Pero si Lolo... Ay, dili. Kaya ko ni. Kaya akong kuning tanan. Dili ko mahimong mo atras. Pero makalagot na. Mahimo na ba kong mapauli? Nakatuhog na si Christian. Ipahatod ti ka striper kay gabiin na kayo. Ayaw na. Magtaksi na lang ko. Are you sure? Yes, sir. Sir? Papa. Okay. Sige. Pag-amping. Sa iwaw niya sa pag-ani ang akong anak umang adlaw. Gusto kong sa iyang pagmataan na ka na siyang kiliran nga iyang magita. Unsa? Dili ko gusto nga mabalaka ang akong anak nga dili ka na usab niya makita. Yun na, makaunahuna ka na sa ug paglayas. May mabagdili lang. Unsay buot ni mong ipasabot, ha, Christina? Manawag lang ko ni Christian og mga adlaw ko niya. Kung unsa kong orasa mo ani. Oh, no. Kung maminyo na unya ka mo, dili mahimo nga bisan unsang orasa mo sakan o kanaugan ang akong anak. Kung maminyo na mi, kami ang magtipon og dili kita, sir. Busa kung unsa may among buhaton nga banag asawa, wa ka tingali labot pa. You think so? Sobra na mga tingali nga kuptan mo laki pang akong oras, di ba? Oras lang nimo ang akong gikuptan? You really think so? Sir, Actually, no. Di lang ang imong oras akong gikuptan, Christine. Kung dili lakip ang tibok mo pagkataw. Cause, technically, I own you. My son own you ug wa ka na'y mahimo sa pagbalibad ni anak. So, are you coming early tomorrow or not?
Hunong lang din palihog, Noy. Akong pretty. Salamat. Facundo! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!